Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day mga kaistorya. Ako day si Gian. Ug usa ko ka Bisaya nga nagtrabaho karon diriya sa Dubai. Tigpaminawan pud ko ang inyong channel samtang padulong na kumupahulay o padulong na kumatulog. Bisan unsa na lang na istorya nga akong napaminawan sa nagkalain-lain nga mga kasinatian nga gikan sa inyong mga kaistorya senders. Mao ako, misulay pud ko og padala na masin nga mapilian kini akong kaagi na istorya. Kaagi kini samtang diha pa ko sa Pilipinas nang inabuhi. Factory worker day ko karon diriya sa Dubai, pero kini akong kaagi nga gidalit nahitabo kini katong usa pa day ko ka barbero diha sa Pilipinas. Ug aron ninyong mahibawan akong kasinatian, diri nako sugdan ang akong istorya. Nagdako day ko na gusto jud ko makat-on sa mga butang nga naa ko'y makainteresan. Utan-aw jud ko ana ug hatagan kini na kog oras para lang jud ako ang makat-onan. Ang pagpanupi sa buhok o ang pangpangalot sa laing termino, maong akong gusto nga kat-onon. Maong ako, nagpursigi jud ko ato sa akong pagkat-on aron madagdag kini sa akong mga makamauhan. Pila ka tuig pod, usa na ko na master ang pagpanupi og buhok. Kay lagi, lahi-lahi gid og porma sa ulo, labi na pod ang estilo sa mga buhok sa tawo. Mga lalaki ang kasagaran sa akong matupihan, kay talagsar gyud ang babae pod na magpaputol. Sa lalaki ko nakat-on sa pagpanupi, kaya nga ko ang papa ug ang ako ang mga pag-umangkon, ang numero 1 na ko mga suki hangtod sa nasanay na gyud ko. Usa ka adlaw, milakaw ko ato kay magpalit ko og trapal para sa among baboyan. Unya kay mingadto man ko ato sa merkado, nakaagi ko ato sa may eskina pasulod na sa amoa. Dihang mikanaog na ko sa motor sa may eskina, nakakita ko usa ka bag-o lang gyud nga gitukod nga barbershop. Sa may bildo nga pultahan, adunay nakapaskil ngadto nga nakapakuha sa ako ang atensyon. Nangita day sila usa ka eksperyensado na barbero. Ug kaya doon naman ko'y kasinatian sa pagpanupi, mihapit usa ko ato para susihon kung bakante pa ba ang barbero nga ilang gipangita. Namasin pod ko ato na makasulod ko og trabaho sa ilaha. Mao nga misulod na ko ato og nahinabi nako ang mga taga didto sa barbershop. Nahinabi sad nako ang nagdalagid mismo sa mao nga shop. Ug giingnan ko sa nagdumala nga sulayan sa daw ko nila kung kamao ba gyud ko sa pagpanupi. Naay customer ato ang misulod sa shop ug ako ang ilang gipabuhat sa pagtupi sa mao nga customer. Muuyon og nagustuhan daw kini sa nagpatupi. Siyempre ako ato nagpakitang gilas sa gyud ko aron madawat gyudayon ko nila. May lang gali kay ang resulta sa tupi nauyunan ra sa mao nga customer ug nakauyon ra sad ang nagdumala sa shop. Hangtod sa nadawat nako sa mao nga barbershop ug pila ka adlaw ang milabay, nakasugod ra gyud ko ato sa ilaha. Lipay kaayo ko kay nakasulod na gyud ko og trabaho. Maayo na lang naano ko'y mapagkakitaan sa ako ang inadlaw-adlaw na buluhaton isip po sa kabarbero. Pila ka buwan o mga tuig pa nga nagdugay yun ko ato sa mga barbershop hangtod sa nasuod na po na akong uban sa mga barbero. Ang uban, kumpari pagali na ko kay gipaninong ko sa ilahang mga anak. Nayo sa kahapon ato nga mingaw pastira na atong higayuna kay halos walay tao kaayo nga nagpatupi sa shop. Nakatupi na kog pila ka tawo dihang pagkabuntag pa lang, mao gihatag lang una nako sa akong mga kauban. Give and take di mi ato sa akong mga kabrad sa shop, kay usahay kun ako po'y walay customer, andam man pud sila mohatag para sa ako . Ingon ana gyud amo ang kalakaran aron makauli na dili basiyo ang lista. Atong higayuna, naglingkod ko sa lingkuranan nako, unya nagidlip-idlip ko kay giduaw ko sa ako ang kaduka. Wala lang nako na malayi nga sa ako ang pagkahinanok. Kalit lang, nakabati ko ato nga murag na ay nakagay nga samin o buak na bildo nga akong nadunggan. Tanaw nako na ako sulod sa barbershop ug kita nako nga adunay usa ka tawo ang nagbarug adto dapit sa may atubangan. Tanaw nako
Nagkalasog-lasog ang dagway sa maong tao, unya naapod ko'y nakita nga sakyanan, nga wala pud nako sad matino, kung unsa kadto, kung truck ba o jeep, basta gaaso og miitom na day ng palibot. Kita kaayo nako nga ang katong tao nga nagpakita sa ako kaganiha, nangabungkag ang naong niini ug unya gatan-aw lang kini gihapon sa ako. Ato higayon na, blanko akong hunahuna kung nganong gipakitaan ko og ingon ato. Paglingi nako sa akong palibot kung asa ko nahimutang, nakita nako ang akong mga kapwa nga barbero nga nagkadugo sila ug nagkalasog-lasog pod ang ilahang mga lawas. Nagbanaw sa dugo ang salog sa barbershop ug apil na ang mga buak na samin. Nahintakutan ko sa akong mga nakita ug paminaw nako, damgo ra gyud kadto. Dali daw kong gitapik sa akong amigo ug nangutana kung ngano nag-apas daw ko sa akong ginahawa samtang nagpiyong ko sa akong lingkuranan. Nakabuka ko ato sa akong mata nga natulala ko sa akong nabati sa damgo, sabay paggid sa akong laway sa baba. Nakatulog yun ko ato og pag-ayo. Gipangutana pa ko sa akong kabrad nga kung naunsa ba daw ko. Wala gidayon ko ato makatingog ug nakatubag sa iyaha. Napabuntong hininga ko ato sa akong kagalingon ug gipilit na kong hinumdum ang tanan ako mga nakita ug gilingi gidayon ako ang dapit sa may atubangan sa barbershop. Medyo hanap ang bildo atong higayon na kay tungod sa mist sa aircon nga mitabon sa maong glass. Gaulan po di ay, maong bugnaw kaayo ang palibot pagmata nako. Gipasagdan lang una ko to sa akong mga kabrad kay busy kaayo sila og tanaw sa TV. Taod-taod sa akong pagsigi og hinuktok, sa may bandang gawas nakita nako ang katong usa ka lalaki nga sa ako ang tanaw, nagkalasog-lasog ang lawas ug anaa kini siya sa may gawas sa barbershop. Aktual jud kini nako nga nakita ug gatan-aw lang kini sulod sa barbershop. Kita nako sa among lalaki nga nakatabingi ang naong niini ug wala gi halos maitsura sa panagway. Mura kini og gikan na disgrasya, pero dako na kong katingala dihang inanay na nga miklaro ang figura sa among lalaki. Napaigtad ko sa akong gilingkuran nga dala hilakbot kay nakita nako nga ang sanina og purol sa maong lalaki susama kini sa ako ang mga gipangsuot. Nakasiga ko sa akong mga mata ug gitapik na sad ko sa akong usa ka kauban. Nangutana siya kung naunsa na ba daw ko nga mura daw kog wala sa akong kaugalingon. Kinsa may dili makasigas mata na nga akong nakita atong orasa, ako ang mismo nga lawas nga nagkaingon ato. Natingala ko ato nga mikalit lang og isa akong kamot ug pwersado kini nga mitudlo paingon sa gawas. Dihang milingi ko og balik, nawala ra gyud ngadto ang lalaki nga akong nakita sa tubangan. Natingala akong kabrad ato ug gikataw-an pa ko kay nalimongawan daw ko sa akong taas kay nga tulog. Itapik po niya akong likod aron maulian ako sa akong ulirat. Grabe gyud akong kakulba ato ug nabalik lang akong nahuna dihang akong mga kauban miingon na nga manirado na lang daw mi sa shop. Malabo na daw nga naapay magpatupi og ngiyon atong orasa kay padulong na alas 5 unya gaulan pa gyud. Napagtanto nako, taas-taas gid akong katulog kay naabtan na mo kog hapit alas 5 na oras. Mibarog ko ato ug gitapik na ako akong kagalingon. Gadali-dali ko og panghipos ato sa akong mga gamit. Tulala gyapon ko sa akong mga nakita ug sa katong damgo nako kaganiha. Naaba jud kahi pasabot ato. Gihilom lang usa gid nako ang kadtong akong gibati ug giampo na lang nako akong nabati ang kabalaka nga misugod nagtuyok sa akong nahuna. Medyo hangin-hangin na pagawas namo, unya kuya kaayo na mubundak pag-ayo ang ulan tungod sa dagom. Gibaliwala lang usa to nako akong mga nabati kay akong gusto baka uli na dayon ko ug aron dili pud ko maabdan sa kusog na bundak sa ulan. Human manirado sa shop, milakaw na mi tanan barbero ato ug sabay uli sila sa ilang adtuan ug ako pod paingon sa dalan kung asa pud ko moagi. Misugod na ang buhos sa ulan ato dihang milabang ko sa may atbang sa shop. Nagpalit na lang usa ko og sigarilyo sa may atbang na tindahan, kaso kalit lang mibunok na gid ang ulan. Maong nakadesisyon ko na mapasilong lang usa kay mabasa niya ako mga gamit. Lisod na nga maguba kay maora ba gyud intaw niya akong gamit sa akong pagpangita ang kwarta. Misulod sa ako to sa bilyaran sa maong tindahan aron dili ko mabasa. Sa sulod, naghinuktok gihapon ko ato samtang gayup-yup sa sigarilyo. Gahuna-huna gihapon ko sa akong mga nakita. Kabahid atong nagkalasog-lasog akong kaugalingon. Werdo lang kaayo paminawon, hasta pod huna-hunaon kung ngano ingon ato to. Unsa jud kahibot ipasabot? Mga pila ka minuto dihang kalit lang,
Nakabati ko nga dunay mga tawo ang misinggit ug nakadungog ko sa kalit lang nga pagpaka nga gisundan dayon sa kusog kaay nga tingog sa mga nangakagay nga butang. Nakadungog na lang ko nga naay miingon sa gawas nga ang barbershop daw grabing pagkaigua. Napabalik-waskus akong gilingkudan ato ug migawas dayon ko sa bilyaran. Grabe akong kakurat dihang pagkakita nako nga ang usa ka 10-wheeler truck misalpok kini sa tibuok barbershop. Grabing hilakbot akong nabatian ug halos nagganda o gaga ako sa akong mga nakita og nabati. Napabuntong hininga ko ato sa akong kagalingon kaysa ako ang tan-aw, grabe jud kaguba ang shop. Halos giokupa jud sa maong 10-wheeler truck ang tibuok jud sa barbershop. Pungpas mga tawo nga aktwal gyud ning kasaksi. Nagsaka daw ang maong truck gikan sa eskina, unya tungod sa ulan, basa kaayo ang dalan ug wala daw kini mokupot ang brake sa likod. Unya nawad-an na skupot ang driver. Maong mihaguros babalik, ang truck dito paingon sa ubos, ug dayon dito kini mipaingon na sa barbershop. Grabe ang pamarug sa akong mga balahibo ato mga kaistorya. Napagtanto nako nga kun wala pa ko pukawas sa akong mga kauban ug kun wala sad may makadesisyon na mamauli. Siguro na tinuod na gyud to ako mga nakita sa damgo. Kung wala pa may manirado ato og sayo, siguro angol gyud mi ato tanan sa shop. Ingon ato gyud siguro ang kahinatnan namo sa akong mga nakita sa damgo. Tungod sa balita, ang uban sa akong mga kauban mibalik sa shop. Pagstorya nako sa akong mga kauban na barbero, misulti ko sa ilaha na nakita na nako ang nahitabo sa wala pa ang aksidente. Katong nakita ko nila nga nag-apas ko sa akong ginhawa samtang natulog. Ug didto, gisaysaya nako sila sa akong mga nakita. Halos tanan sa ilaha wala makatuo sa akong gipangingon. Ug nang lingbawt pud ilang mga balahibo dihang pagkahibalo. Gitawagan mi sa tag-iya sa maong shop kung wala ba daw mi maunsa o naabay na apil sa disgrasya. Dakong pasalamat gyud nako nga naluwas pa gyud intawon mi ato tanan. Nagsilbi ba kadto na babala nga nakita nako ang kong galingon sa damgo. Nagpabilin kini na pangutanan nako hangtod karon nga naa nako sa laing nasod. Ang barbershop hingpit na gyud nga giguba. Ug nakabayad sa danyos ang kumpanya sa nagdumala sa maong dump truck. Human ato, wala na ko mobalik sa barbershop kay mahadlok ko nga magbalik-balik sa kung hunahuna ang ako ang mga nakita. Gipili nako ang mangita na lang og lain na trabaho kay gusto pud nako na makapangita na sa duglain na mahibaw-an. Nakita gihapon nako ang shop dihang nakauli ko sa Pinas bag-ohay lang. Nara gihapon ang barbershop mismo sa gitukudan kaniadto. Pero naka-elevate na kini, kay kung ugali nga naay madisgrasya, dili ra maabot mismo sa mauna shop. Dili na lang nako isaba mga kaistorya, kung asa kini dapita aron dili pud makahatag og kahadlok, labi na pud sa mga barbero nga naa nagtrabaho adto dapita. Hangtod karon, makuyawan ko kung makadamgo ko na makita nako akong kaugalingon. Pasabot, naay mahitabo, mabati man o nindot sa ako ang palibot. Hinoon, wala naman sad ko makasulay pagbalik nga nakita nako akong kaugalingon sa damgo. Mao na akong magpatupi ko, dili yun kalikayan nga mabalik sa akong unhuna ang akong kaagi sa usa ka barbershop kaniadto. Diri na lang kutob mga kaistorya, ug salamat sa paglaan og oras sa pagbasa sa akong gipadala. Kini di ay si Gian, ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day, ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya, ug daghang salamat.